Hey guys, welcome back for our vlog. Taon-taon na ta guys, wala ka-upload no. Shoutout ko diha sa itong mga subscribers. Maghimo ta og vlog about fitness. So, ang plano guys is instead of making other contents, mag-focus ta karon sa fitness. Sige na ko workout guys. Di lang halata sa akong face no nga hinggamay, pero kung siya guys, on process pa. Kay dili man ta basta-basta mingon nga mag-workout ta, munimang ta dayon or muscle dayon. So it's a process no, maka-build ta og muscles. Maybe mag-upload ta daily or mag-upload ta per mi og mga tawag og fitness gym videos. So current guys is I have my meal for today no. So ano siya atong meal. First meal is a chicken and kamote. Ano siya ito ang meal card guys. Kailangan na ito og clean diet. So, see? Kamote. That's kamote. Prepare ko og chicken. No? Nalo ba chicken? Nato chicken. Pwede siya guys. I-boil na ko siya. Gamay nga salt. Then, pepper. No? So later guys, dito ta sa gym. So time check is 12. So ako workout always is 2 p.m. So kita-kita ta sa gym. What? So guys, nato sa gym and ready na mi mag-workout. Nag-ready pa mi sa amo ang plates. So nasa guys no. So karon guys, mag-heavy mi og weights para easy lang ang progress sa muscle. So warm up pa akong master. Manamong master, ina. Si Master Mark. So no pain no gain. Kaya, squat doon. Squat. Lalay lang. Back na. Oh. Nice. Wah, nice squat ha. Sudah man. Sudah man. Ini. Sudah man kita. Ini aku nice squat ha. Wala. Kaya. Six. Go. Squat. 20 abot ng ko. Stop. We're starting to make military first guys, so medyo sakit kaayo to. Laban lang. Go. Go. Stop. 9. This one. Hello. Okay. Ako ay mag-auto. So guys, finish namin nag barbell press.
So next is dumbbell press. Still heavy gapon, so 3 to 4 reps, 2 to 4 sets, then pila ka reps ya? 10 reps. Kaya dun. Go. Hindi kaya. Iyan na, isa siko. Asa tuhod. Sandig, gamay ka mag-lisod. Sandig. Na. Sige. Go. Slow lang. 1. Ay. 2. Set. Grabe guys, sagad kayo ang heavy for Yan ba? Ibutang gusto ka. 60 pound shoulder, so Ako medyo pump kayo. Sakit kayo ang shoulder guys. Wah, yang 5. Ada 5 ba? Ya. Gini. Sa bahalag burnout. Agsa gyapon, agsa. Dali. Guys, bisag burnout. Arsa lang gyapon guys. Okay. No excuses bisag burnout no. Sige, ngit kayo. Ngit kayo guys. Kaya doon? Kaya mukat. Face off. Sa pangalan nga workout ya? Face off. Face off. Pila ka set?
15. Ayaw niyo si kung hindi pil das ko anak. Bisa kabaga pa sa naw. Oo. Pinapsik na to last. Ang last ito. And nakaulit na ko sa balay guys, no? Finally, sa kakapoy sa mga workout ganyan, no? Super kakapoy pero at least pump kayo. Si ako singot guys, klaro pa kayo. So guys, kaniya sa mga workout is super ka-heavy sa mga giarsa, but good thing siya para sa mga nag-bulking or mag-gain og muscles, no? Kay the more nga mo or sa kagbugat, the more nga mo gain ka og muscle. Peace! Don't forget to like and subscribe. Peace.